Hello, good morning. Ayo sa i-scroll down mo ang Facebook. Higala gisuon ko diha sa Ginoo. Kumusta? Kumusta atong adlaw karon? Naabang sa kalipay, naabang kanunay sa pagkamayo sa Ginoo. Dalay ko ng Dios ug niya na pud ko karon no, sa akong biyahe, akong lakaw. Usa lang kabutang akong paabot, mabalaka ka tungod kay nay panahon nga usay maipit ka sa panahon, mapikhan ka sa panahon. O gusto nimo higala gisuon nga kana bitong ma-provide ang imong panginahanglanon. Pero sultian ta ka, wag kita lain nga tugyanan sa tanan. Patay lain nga ipaabot nato ning da sa Ginoo ra gyud. Tungod kay sa Ginoo naa diha ang pagpahimutang sa mga butang nga langit no, naa diha ang pagpahimutang sa mga kahimuan. Ang mga pabor sa Ginoo naa ra gyud kanunay nato. According to Philippians chapter 4 verse 19, matuod pa diha sa mga pulong mga igsoon. Og ang tanan ninyong kinahanglanon igahatag kaninyo sa akong Dios. Matuod pa ni Apostol Paul. Og ang tanan ninyong kinahanglanon igahatag kaninyo sa akong Dios sumala sa iya mga bahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus. Matuod pa ni Apostol Paul siyang pulong nga ang Ginoo ra gyud mga-provide ra gyud sa atong mga panginahanglanon o kana saad sa Ginoo mo nga maningkamot ta manginabuhi ta sa minatarong nga pagpanginabuhi og niya na ta karon sa pagpaningkamot nga maghatag kini og kalipay kahimuot sa Ginoo. Kay matud pa mga igsoon sa Jeremiah 33:3, matud pa sa iyang pulong mga igsoon pagkanindot siyang mensahe, call unto me and I will answer thee and shew thee great and mighty things which thou knowest not. So matud pa mga igsoon pulong tatawgon mo ako og ako motubag kanimo og magapakita kanimo og dagkong mga butang og malisod nga wala mo hibaloi sukad masukad. So ang pulong sa Ginoo nagsaysay ng daan mga igsoon nga i-provide ra gid sa Ginoo ang tanan natong panginahanglanon. Ang importante motawag ra gid ta sa Ginoo mga igsoon. Ato ra gid sa sampiton kanunay ayaw pagpakawalag paglaom kay matud pa sa John chapter 15, if ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what ye will and it shall be done unto you. Matud pa mga igsoon, hallelujah sa iyang pulong ni Jesus Christ, kung kamo pabilin ka nako og ang akong mga sulti pabilin ka ninyo, pangayo kamo bisan unsa nga inyong gusto og kini pagabuhaton alang kaninyo. So kitang tanan na atay mga needs, kitang tanan na atay panginahanglanon. Pero mao ni ang panahon nga i-prove nato sa Ginoo nga ang iyang pulong wala ni magbakak mga igsoon. Dalaygon ang Dios og mayumuntag kanato.